Hunyo 3, Martes, tuig 2025. Ekapito nga semana sa pagkabanhaw. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Human makasulti si Jesus niini. Miyaha siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak alon ang anak magpasidungog kanimo, kay gihatagan. Mo siya gahom pagmando sa tanang tawo, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon, nga ang mga tawo mo ila kanimo, ang bugtong matuod nga Dios. Ug kang Hesu Kristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko, ikaw dinhi sa kalibutan, ug gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon, Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako. Sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tawo nga imong gikuha gikan sa kalibutan ug gihatag kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila, ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo, ug nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako sa kalibutan kundili magampo ako alang sa mga tawo nga imong gitugyan kanako. Kay imo man sila. Ang tanan nga ako imo, ug ang tanan nga imo, ako ug diha kanila gipasidunggan ako. Ug karon mo anha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan. Apan magpabilin sila dinhi. Bala ang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.